Bagong ugma, bagong pugas, bagong turok, bagong salingsing, bagong sitla, bagong adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province-wide, now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Oras sa DYCM Bugo, alas 7:11. Ang panahon karon haduna busa mangandam kita matagusan ang pulong sa Diyos patalinghugan ta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata pagkadako sa gugma ni Kristo kahibulungan gayud ang Ginoo ang sala nako iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala, mga suki o mga pinalangga namong tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mubalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Kini ang maayong balita hangtod ta karong alas 9:15 sa kabuntagon mga higala maguban-uban ta. Pwede mong makapadangat namo dinhi og mga mensahe pinaagi sa pag-text sa among number no. Brother John o diri sa ako nga number. Kanya pwede sad mo higalang makalantaw sa ato nga live broadcast sa Facebook mga higala. Panialang sa wala pa makasulay niini sa pagtan-aw sa atong live, i-search lang ninyo sa inyong Facebook
i-type lang ninyo ang DYCM Bugo Adventist. Mugawas dayon na ang ato nga live no DYCM Bugo Adventist. So sa atong tanan sad nga mga viewers karon, ato sang gina-welcome nining sayo sa Domingo sa kabuntagon sa Tolomanon sa kini ang mayong balita. Among mga pinalangga ug mahinigugman tigpaminaw diha sa Negros Island, welcome kamuntanan. Among mga suki, kumusta dayon ng Brother Mudam Flores diha, iyang mga kasilinganan ato makaigsunan diha sa Tubuso, diha sa Sagay, nya kumusta ang tanan taga Calatrava, diha sa Escalante, maayong bundag o niya ngadto sad sa Gihulngan City. Kumusta diha sa mga Elguira family, niya diha sa Cadiz, tanan diha kaniyong naminaw sa Negros Island. Welcome, welcome sa aton Tolomanon. Diri sa Higala sa Biliran Province, daghan sa tag mga listener sa Biliran, gani adunay daghan diha nga mga kaigsunan nato og mga kahigalaan nga nagamit og mga sound system nga kusog para nga makadungog ang ilang mga palibot, no. So maayong buntag ni Brother Kinsing Lagarisa, napo na siya sound system. O niya, kumusta din ang Brother Bibil Masibag diya, Brother Winnie Ibina, og sa tanan natong mga pinalanggan tigpaminaw diya karon sa Biliran Province, kamong tanan welcome. Ato sa mahigala diya sa probinsya sa Leyte, welcome sa dantanan diya sa Ormoc, o niya bisan pa man diri sa Palunpon, Leyte, ato mga sukin tigpaminawan sab diri sa Villaba. O niya, kumusta din ang Mr. Lia diya, nilang Brother Jose Incenso or mga Incenso family. Nya tanan nato mga kaigsunan diya, nya kumusta sa lang ni Ma'am Gritzy Novela, ato sang itunol ang pagpasalamat siyang sound system nga nagtingog diya sa diha sa Kagnukot, Villaba, Leyte. Anya kumusta sad no nila ni atong mga kaigsunan kigilaan diya sa Tabango, Leyte, anya diya sa Isabel, Leyte. Nya kumusta ang tanan tagamatag-ob karon nga nagpaminawan. O niya ato mga tigpaminaw diya sa Kalubian, Leyte, diya sa Kananga, o niya San Isidro, kamo na lang tanan diya, amo kamo nga kinasingkasing gina-welcome sa pagpakiguban sa atong Tolomanon. O niya dirita higala sa isla sa Camotes, lanog po ni atong programa sa Camotes Island, mayong buntag sa tanang taga Camotes. O niya ato ding itunol ang mainitong pagpasalamat kang Brother Tato Sotelo diya sa Lower Kagkagan sa iyang mga trumpa nga gigamit diha sa tuyog tumong ang ilang mga silinganan makadungog sa mensahe sa maayong balita sa pulong si Ginoo. O ni atong mga pinalanggan tigpaminaw diri karon sa isla sa Bantayan. Niya kumusta ang tanang taga Madridejos nga nagpaminawan karon? O niya tanan taga lungsod sa Bantayan. Ato sang pasalamatan niya si Brother Eliseo Cordova sa iyang sound system o niya iyang mga pamilya karon diya mayong buntag sa tanan taga Bawod, Bantayan nga naminaw. O niya ato mga tigpaminaw diya sa makaislahan sakop sa lungsod sa Bantayan, welcome ang tanan. Diri sab sa lungsod sa Santa Fe, no, tanang taga Santa Fe na itong mga kahigalan o kaigsunan, mayong buntag kaninyong tanan, welcome sa atong Tolomanon. O ni atong pasalamatan si Brother Lot Villabrelle sa iyang sound system karon. O niya mga silingan sang naminaw. O niya tanan natong mga tigpaminaw sa isla sa Hilantagaan o diri sa isla sa Kinatarkan. Good morning diya sa isla Hibitngil. O niya ato silang pangumustahon karon si Parisito Ilustrisimo, mayong buntag pari uban sa iyong mga silingan diyang naminaw o niya ato mga sukin tigpaminaw sa Bintos Carnasa Island. O niya good morning sa din sa mainland Cebu, kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast din hindapita. O niya diha sa Magsaysay sa Balanban mga higala nga kinatumyan sa bukid, naa diha ang mga Latayada family, mga born again sila kanhi o niya nakadungog sa minsahis pulong sa Ginoo dinhi sa atong programa. Karon sila ato nang gikauban na membro sila diha karon sa Balanban. May buntag nos mga Latayada family o niya ato matigpaminaw diha sa
tuburan karon. Naasad si Brother Jandel Librado diya, may buntag ni Brother Jandel, no? Usa ni ka produkto sad sa atong programa dinis kahanginan dinis sa radio. O ni ato matig paminaw diha karon sa Tabuilan. Good morning ni Parihel Tugahan. O ni ato makaigsunan og makaigalaan diha sa Agimpilakan, Kanluhangon, Tabuilan. Kumusta di ang mga pikit-pikit family? O ni ngadto sa mga Samson family, mga Tirana family. Good morning sad sa mga Golbin family, mga Yunting family ug uban pa diha natong mga kaigsunan og makahigalaan nga naminaw sa atong tulumanon. O niya didto ta higala sa didto ta sa Carmen, no, maimbuntag sa kang Wilfredo Caniete, no, usa na sa mga nagapaminaw sa atong programa. O niya naka-cut on po siya sa kamaturan pinagis pagpaminaw niya murag nagadawat ba ni Bible study siguro karon mo to'y balita ni Brother Mario. Maimbuntag sa no Brad Mario Alquizar dias Panalipan. O ni ato mga tigpaminaw diya sa Agsuaw, Katmon, diya sa Bungyas, labinas mga komendador family diya. Good morning ninyong tanan. O ni ato mga suki diya karon sa Sugod, dinhi sa Bourbon. O niya, kumustan tanan tagalaaw nga naminaw. O tanan sa mga taga-Bundo. Good morning sa tanan taga-Bundo, labinas mga Morillo, mga Orsal diya family. Good morning ninyong tanan. O ni ato mga pinalanggan tigpaminaw diya sa San Jose, sakop gyapon na sa lungsod sa Bourbon. Ato ding pasalamatan si Brother Amay Pitogo uban siyang family sa ilang sound system nga maglanog-lanog diha dapita sa San Jose, no. Maimbuntag Brother Amay og sa tanan nimo mga silingan diha karong naminaw nining tulumanon sa kini ang maing balita. Nya kumusta lang Brother Rodrigo Villamor, mga Villamor family diha, lang Brother Rolando diha uban pa natong makaigsunan og kahigalaan nga nagsunod. O niya dirita mga higala sa Tabugon, ato siyang pangumustahon dahil si Brother John Lobitania uban siyang family. Nila ni Sister Remedios Montiliano and family. Good morning. Kanya good morning sa nila ni Ma'am Rotsini Linganay uban siyang mama. O niya mga igsuo ni Ma'am Rotsini, iyang mga uyuan, mga igagaw, tanan diyang naminaw sa Tabugon. Kanya bisan pa man diris Managasi, Tabugon, kumusta di ay ang mga Elarcosa, mga Romagos family, ngadtos mga Nano family, nga kanunay jud silang nagsunod. Kanya mga Jordan family, diya salamat, good morning. Kanya diris sabta mga higala sa Kadwawan area, ato diang pangumustahon ang mga Olasiman family, diya Biasong Kadwawan. Kanya diya Mahayahay Kadwawan, ato sad nga itunol ang pagpasalamat ni Brother Vin Istor sa iyang sound system diya nagtingog og tanang mga silingan diyang naminaw karon. Good morning. Ani ato sang pasalamatan karong buntaga si GR Horolan sa iyang pag-operate sound system diya sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan. Og tanan natong mga kasilinganan diyang naminaw. Good morning sa Daddy Konsehal Rene Fuentes. Ani tanan mga Fuentes family diya nagsunod. Ngadto sa mga Agua family, good morning. Mga Alicos family. Kanya good morning sad sa mga Arrogante family. Kanya ngadto sad nila ni Brother Alvin Resor and family, mga Rivera family. Kanya ato ding tunol ang greetings mga advance happy birthday ni SL Lobitania Rivera nga magsaulog siyang adlaw na tawhan ugmang adlaw pero advance party mga higala. So happy birthday day Isel. Hinaot pa ang Dios magpanalangin kanimo uban siyong panimalay. Nya good morning di ay sa mga pamilya sa mga Bragat diha karon. Mga Coralde family ngadto sa mga pamilya sa mga Cortes. Ani ngadto sa nila ni Brother John Bertolfo, may buntag ni Brother John. Ng Brother Renato Tirana and family. So tanan na lang taga Kadwawan nga naminaw bisan pa man diris Barangay Libho ato sang pasalamatan karon nga kabuntagon ang sila Sister Linda silang sound system nagtingog o kang Brother Lolito Ermac. So tanang taga ibabaw sa Libho labi na tong mga madasigon og maabtikon nga mga
estudyante nato sa Bible sa Biblia diha o kanoy magre-receive og Bible study. Labi na kang Ma'am Baby Rose Andrino. Okay, may buntag no. O niya, good morning sa nilang brother Niljon dia Bersero, nilang brother Janjan Katarinin. O niya, tanang naminaw dia sa Libho. Good morning ninyong tanan. Dia sa mabuli karon ato sang gipangumusta dia ang tanan nato nga mga kaigsuonan o mga silinganan nga naminaw karon. O niya, atong mga tigpaminaw diri karon sa Libaong, Barangay Libaong. Pasalamatan dahil nato si Brother Pat Pahid sa iyang duha na katrumpang gigamit o niya mga boxes pagyud gigamit sa pagpalanog sa ato nga tulumanon. So may buntag ni Ward Pat. Ya, kumusta dahil ang mga Tunyakaw family ngadto sa mga pamilya sa mga Villarosa. Anya, good morning sa mga Nidia family, mga Itorma family, good morning sa mga Ulingay, mga Aribi family, ngadto sa mga Mainit family. Welcome sa atong programa. Anya, ato sa din pangumustahon nining kabuntagon ang mga Vistar family, na ni Brad Christian, nila ni Konsyal Nilsa Vistar, may buntag no, tanan diha nga naminaw sa Libaong, diya sa Kanagahan, yan nila ni Brother Erickson Senisa ng Badlito, diya sa Panggamay. Ya, good morning sad sa mga Kaayon family diya sa Kinawahan. O niya ngadto ng Sister Maridel, ng Brother Dick, na ni Brother Arnel diya sa Victoria. So tanang naminaw diya karon, welcome sa atong programa. Mga suki natong naminaw diri sad sa Lambusan, no? Good morning sa tanang taga Lambusan nga nagsunod. Diha sa mga Frasco family. Good morning din ni Pastor Eddie Frasco, la ni Ma'am Los. O niya ngadto sa anila ni Pad sa Matoy, Madsloida ilang family. Diha sa mga Buyusi family, maimbuntag, ngadto sa mga Villeta family. Niya, good morning sa diay sa mga Magdadaro family diha sa Batad nga manukmat nga Esterpedia nga kanunay gudming magsunod brad sa ato nga programa sa radyo. So thank you kaayo Esterpedia oban sa imong pinalangga nga bana karon naminaw. Ani ngadto sad sa ato mga suki nga naminaw diha sa barangay sa Tambungon. Kumusta ang mga Sigarino family? Nya, good morning sa ilang brother Remy Sigarino. Ani alang sa atong mga higala nga nanginahanglan mo og mga pisa sa mga motor. Anhaalan nyo Tambungon na diha ang Advent motorcycle nos. Okay, parts. Nawailain niya ang Advent Motorcycle Parts Sigala. Ila na ni Brother Remy Lanster, Florida. So moalagad na niyo mga barato ang ilang mga pisa. O niya nga sa mga Kabagi family dia. Good morning mga pamilya sa mga Lecciones. Niya mga Notarion family. Ngadto sa mga Manso family, mga Espiritu family. So daghan kayo na diyang mga kaigsunato din nato di nato manganlan yun ang mga apelyido tanan tungod sa kadaghano. Kamu na lang tanan diya sa Tambungon. Good morning, welcome sa atong programa. O niya karong buntaga ato sang gipangumusta atong guwapo nga igagaw diya sa Tambungon si Brother Romeo Lemorin, nila ni Gaulibeth diya karon, ilang mga kabataan. So good morning. O niya ngadto sad sa nila ni Brother Gino Arcabal diya sa Napog. O niya ni Konsehal Norland Pagal, may buntag nimo Konsehal, uban sa imo nga family. So text po nga rin kay may number, nakakuha naman ka sa among number. O niya, nakatalantaw na po siguro ka sa ato nga live, no? Kay nangindahay man kang makalantaw, o niya, makapaminaw sa atong programa, o niya, nakapalit naman kag bag-o dayang radio. So salamat kayo, o niya, tanang taga-Anapog, o niya, tanan sab nga taga-Bangkasan karon, welcome sa atong programa. Gipanguluhan na ni sa atong pinalanggang baray captain niya si Brother George Lona. Kanya diri sa Manyo mga higala, naasay mabtikon dihang barangay councilor si Brother Elvis Peritos. May buntag nimo konsyal uban sa imong tibok family, tanan nga mga Peritos family diya. O niya ngadtos mga Siladhan family, tanan na lang naminaw diya sa Manyo. Ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa matag Domingo sa buntag. Kanya, kumusta ang tanang taga-barangay Luok na naminaw diha? Kanya, ato mga suko diha, mga Lopez family.
Katos mga Vargas family, mga Ibanez family, o uban pa diha karon nga mga higala natong naminaw, ato sad gihapon gina-welcome sa atong programa. O niya, kumusta din mga Samson family diha sa proper gyud sa lungsod sa San Remigio. Nila ni Ma'am ug Sir Monteroyo, ilang family, good morning. O niya, ngadto na lang Brother Danny Suson, iyang family. O niya, good morning sad sa mga Larga family, mga Likigan family, o niya ngadtos mga pamilyas, mga Kabatania, o niya ngadtos sa pamilyas mga Layon diya sa Argawanon. O niya, good morning sad sa mga ansyano family, no? Maayong buntag dinon tanan diya sa Patag, San Remigio, Cebu. O niya, tanan taga kayam nga naminaw karon. O niya, dito sa tahigala sa Daan Bandayan, atos ang pangumustahon ang tanan dihang mga Dihito family. So welcome sa atong programa. O niya ngadtos mga Punay family. O niya, kumusta sa dihang mga Miralias family diha sa Lanao, no? Atong mga kaigsunan nga naminaw, daghang may tigpaminaw diha sa sakop sa Lanao, no? Good morning yung tanan. O niya, welcome kamo karon sa atong programa. O niya, atong pasalamatan si Brother John Punay sa isang trumpa diya sa Talisay. May buntag ni Brother John. O niya, ngadtosad nila ni Brother Doming Bonukan. Good morning. Tanan nga taga Daan Bandayan nagsunod. Atong gina-welcome sa atong programa. Kumusta diyan na ni Mr. Losab, no? Diya sa Combado. O niya, atong mga tigpaminaw diya karon sa Paypay, diya sa Nazareth. Bisan pa man diya sa Bakhawan. Naasad tayo mga tigpaminaw diya sa Mahawak karon. O diya diris Antipolo, Medellin. Kumusta diya mga Tundag family? Unya ato mga bag-ong kaigsunan sa biyang naminaw, ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Nya, kumusta sad ang ato mga tigpaminaw diya gyud sa proper sa lungsod sa Medellin. Labi na sa atong pinalangga nga Municipal Councilor, si Brother Raymond Olivar. May buntag nimo, konsehal, o sa imong mga parents diya karon. O niya ato mga, ang ato sa nilang Brother Felipe de Solera, nila ni Sister Ellen Dicon o bansiyang family diya sa Lamintac Norte. Ato sang itunol ang pagpasalamat ni Brother Terbo diha sa 108 Medellin sa iyang lanogpod nga trumpa nga maglanog-lanog atol sa atong programa. Og tanang mga silingan nga nakapaminaw sa lanog sa trumpa ng Brother Terbo og sa naglain-laing mga lugar karon naminaw, ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. O niya, kumusta ang tanan taga Dayhagon nga naminaw og tanan taga Bugos City nga always nagsunod sa atong programa. Dias binabag atong pangumustahon di ay sila si Sister Lebilita Bersero, sila si Ma'am Jennifer, uban sa mga Bersero di family, nga ni Brother Lino, Sister Perla diya sa San Antonio. O ni ato mga tigpaminaw diya sa Lamintac, diya sa dinhi sa Anunang Sur o sa Anunang Norte. Kumusta din mga Andrino diya family sa Norte sa Anunang. O ni ato mga suking naminaw diri sa Gimbiktan, Bugos City. Pagimi kabalik diya Brother Grace, no? Base karon si manaha mo tawag lang minimo kanha mi makapadayon to sa atong Bible study niya. Kumusta day, no, Brother Chris Tirol uban sa imong tibok family diha sa Gimbiktan. O ni ato mga sukin tigpaminaw diya sa Kabangkalan karon ato lang Brother Vic Lipawpaw, o nila ni Sister Fide, nila ni Brother Joel Sino, uban pa diya nato mga listener. O niya, pangumustahan sa nato sa si Pastor Elias Coyos and family diya sa Barangay Dakit, nyangatos mga Derder family, mga Orsal family. O nyangato lang Brother Joseph Kimno, ato makigsunan diya sa Baas o makihigalaan nga naminaw. O niya, diri sadta sa Guadalupe mga higala, ato sang itunol ang pagpangumusta nila ni Pastor Hill Edoliberio, kauban ni Ma'am Nars, naning Primia diya, uban silang family. O niya nga lang Sir Elmer Pilayo, no, yang family. O niya tanan nga taga Guadalupe nga nagsunod nila ni Brother Edsel, nila ni Sister Ibing, niya nila ni Ma'am Joy diya karon, nila ni Brother Merjon, may buntag tanan taga Guadalupe.
ato mga tigpaminaw diha karon sa dinhi sa Maitom, Marangog. Sila si Brother Carding Hilig, may buntag niyo Brother Carding, oban sa tanang taga Marangog. Ato mga suki nga naminaw diha sa Libertad karon, diri sad sa Nailon, sa upper o sa lower Nailon. Kumusta di ang mga Lipon family? Kanya ngadtos mga pamilya sa mga Pianyar, mga Rituya family, kanya ngadtos mga pamilya sa mga Lipon, no? May ngadtos mga Mulihon family. Good morning, lana pads dito, mga Bretzel diya karon. Kanya ngadtos sad nila ni sa mga pamilya sa mga Hilig, no? Lang Brother Berting Hilig, uban siyang family. May muntag Brother Berting. So tanang mga Hilig family diha sa Nailon, daghan magunang mga Hilig diha. Anya ngadto sa to mga tigpaminaw sa diri sa dinhi sa Gairan, no? Diha sa mga Mulihon family. Anya this is Calona Street. Ato dieng pangumustahon karon sila si Engineer Ernie Kataya soban siyang family. Anya ngadto na ni Sterlia, Brother Vicente Moniz diha sa Pandan, anya lanog po na ilang sound. Anya diris bagsakan karon sa Brother Chodulo Itang uban siyang family. Anya good morning sa diha sa bagsakan karon, namina ron sila Sister Marivic diha. Anya Sister Lisa Cobilio diha sa ilang karinderya, paminaw po sa programa, lang Brother Junior Clavis, no? Diha sa silang karinderya, diha sa New Public Market. O ni ato ding pahinumduman ang ato mga suki nga mga tigpaminaw, labi na din sa northern part sa Cebu. Kung na problema tahigala sa ato nga pagpananaw, doon na problema, doon na diferensya, labi na taas-taas ang atong edad, mo diferensya atong pananaw. So di na angay kaproblemahan karon tungod kay nanay solusyon na ay tulo ka mga optical clinic nining syudad sa Bugo nga mosulbad ni ana nga suliran. Doula lang ninyo higala ang una nga naa suluyo na himuta aluyo sa Chowking kanang Birake o Lubitania Optical Clinic, ipanag-iya ka na ni Dr. Hining o ni Dr. Consorcio Lubitania. O niya ikaduha higala, pwede mo atos kilid sa Land Bank kang Dr. Icon Optical Clinic o pwede sa diri mo sa dool sa parke kang Dr. Alab Optical Clinic. O niya, kumusta di ay may buntag sab ngadto nila ni Brother Sammy Pamilara family. O niya ngadto sa mga Makipig family. Nades Barangay Kayang, kumusta no ang tanan taga Kayang nga naminaw karon? Kumusta ni Brother Andy Noval? Oban siyang maigsuon, iyang maginikanan. O niya ato matig paminaw diri karon sa Don Pedro o dinhi sa Pulambato. Welcome tanan na lang naminaw karon. O niya ato sang gipahinunuman ang ato mga suki nga tigpaminaw sa atong programa, labi na ni adtong mga kahigalan o kaigsunan nato nga nagunahuna nga magtukod og mga edifisyo. So ni ay tanyag ni Engineer Arnel V. Anciano, kontraktor ni siya, anya engineer ni siya, anya mo anya mga gi-offer nila nga ilang mga gi-offer higala structural buildings, residential buildings, roof works, cabinets, tile setting, onya wiring, and many more. Onya makontak ninyo mo higala sa numero 0936-414-5640. Onya na pa isa ka number sa 0909-180-7153. Okay. Ang kontraktor si Engineer Arnel V. Anciano. Okay. Sa pagpadayon sunahan, andam-andaman na Brother Joel, kaya ato na lang taon ron. Ako sa ning basahon mga higala ang niya sa ato nga cellphone. Good morning ninyo, Brad. Ako lang i-greet akong manghod nga si Boy Lecciones naa sa
Daraga, Placer, Masbati, Magpuyo. Naminaw sila. Kino, maimbuntag ni ay ni maimbuntag ni Brother Boy leksionis no nga naa sa Daraga, Placer, Masbati nga karong buntaga daw naminaw sa ato nga programa. Ani ato pa ning tanawon okay, brothers and sisters and to all listeners, this program every Sunday morning og ngadto sa tanan nga naay Biblia nga nagbasa ni anang Roma chapter 14. Pulos na mga tumutuo kang Kristo nga gipahimangnuan ni Apostol Pablo. Huway tumutuo kang Kristo nga mukaon og mahugaw nga karne labi na sa baboy. Gikan to kang Brother Kinseng Lagarisa sa Anislagan, Naval, Biliran. Okay, siguro si Brother John ay pangumustahon, Brother John. Okay, dagang salamat Brother Lepe, mga higala, welcome kami buntag sa ato nga programa. Sa gihapon kami magpasalamat kaninyo sa inyo nga makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisang diing dapita dinhis Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod niining atong programa. Welcome ug maayong buntag ug maayong kabuntagon pa sa inyong tanan. Atong ipabasa ni Brother Joel ang nakita nato sa screen nga ning view sa ato nga programa. Brother Joel. Okay, salamat Brother Lebanon. Yung maing buntag des itong mga higala ug mga suking tigpaminaw nga nabot sa tong tingog karong buntaga pinaagi sa radio o gingon man sa ato nga Facebook Live sa nagkalanlaing mga nasod nga naa nining kalibutana. Maing buntag kaninyong tanan. Onya, welcome sa atong programa karon sa kini ang maayong balita. Onya, dinhi karon sa ato nga screen diya nakiguba nato sila si Angelic Melanie Montero ang iyang nga message. Good morning sa inyo Kuya John, Kuya Libby og Pastor Joel. Niya diya sab si Ria Itang, iyang nga message, good morning sa inyo watching from Carigara, Leyte. Diya sab si Jimmy sa Lambusan, good morning diha ninyo Pastor. Joel, Brad John, Brad Libby og sa mga naminaw. Unta mahayagan namo sa kamatuoran. God bless. Diya sab si Mac Johnley Hurango ang iyang message, good day Brad John, Brad Libby and Pastor Joel. Watching from Placer Center Church, Placer, Masbati, and keep my warm regards to all SDA members. Thank you. Okay, salamat no. Niya sab si Leah Albreton ang iyang message, hello ninyo Kuya John, Kuya Libby o Pastor Joel. Nakalugar ko og watch sa inyo program karon. Please pray for my plan to help the financial needs of this program. Amen. I am working for it. God knows my heart desires. Hope He will grant it ASAP. God bless us all. Gikan ni kang Leah Albreton, Barjon. Okay, kini si Ma'am Leah Breton. Pagkatahong sa bagong Jerusalem nga giandam alang sa tanan nga balaan. Igsuon ayaw kaluya, kalisdanan pagluto
katahom sa bagong Jerusalem nga giandam alang sa tanan nga balaan. Bagyo o guno sa kinabuhi nga muabot, pusayaw kahadlok kaya niya ako uban kanimo ayaw pagdalaw. Kaya ko imong Dios paligunon ko ikaw, buligan ko ikaw, ituboy ko ikaw. Domingo og mga pistang iglilihi og ato ning mabasa sa doktrina Kristiyana og maora gayud kini ang amoy angay namong sundon og wala nagyoy lain maliso pay buko sa kawayan. Okay, thank you kayo. So lisod yun na kanang imposible gunang Kauban na sa badyon lisoon. palabra de honor. Brother Levi. Sama ra na nga muputi ang uwak, mamuwag ang kuwayan. Maliso pa kunoy bukos kuwayan, pero daghan man nga mga Catholic nga naliso ay lang pagtuo o niya ning sagop na sa adlaw ng Sabado. Okay, ang unang mutubag ani si Brother John, Brother Joel, dayon atong tapuson mahigala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Levi ug salamat sa nangutana mahitungod niini. So gihisgutan nimo nga ang nag-una sa napulo ka sugo sa simbahang Katoliko mao ang Domingo og piyesta nga iglilihi. Kana gyud mo inyong sundon nya maliso pay bukos kawayan nga yung palabra di honor. Pero kanang imong gihisgutan nga doktrina Kristiyana dili mana moy unang sugo dihas napulo ka sugo sa doktrina Kristiyana. Sa page 10, sa page 10 imong makita sa doktrina Kristiyana sa page 10 naghisgot. Ang una nagingon higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Maunay kuan unang sugo dias doktrina Kristiyana. Ang kanang pagsimba ninyo sa adlawng Domingo ug pista nga iglilihi ikatulo na lang na nga sugo diha sa napu kasugo sa inyong doktrina Kristiyana. Ang imong gisulti nga ang inyong gisimba pagsimba sa adlawng Domingo. Among isulti dinhis kanginan nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist ang gisimba ang Dios dili ang adlaw. Ang adlawng Sabado mauna ang adlaw nga igpapahulay sa Dios nga gisunod sa mga Seventh-day Adventist. Pero ang among gisimba ni anang adlaw og sa ubang adlaw ang Dios ang igpapahulay lang Sabado. Well, kanang gihisgutan nimo una ang inyong gisimba ang adlawng Domingo. Mao manay inyo ha. Why problema na para sa amo? Kay mao manay inyohang gusto o gipili. Pero ang pangutana ani mao kung nasubay ba sa hustong dalan nga gilatid sa Ginoo aron nga ang tao mosunod og mosubay mahitungod niini. Una, dili pwede uwa isugo sa Dios nga ang tao magsimba sa adlaw. Kamo simba ninyo adlawng Domingo inyong gisimba. Ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist ang gisimba ang Dios, pero magpahulay lang sa adlaw nga Sabado dili adlawng Domingo. Pamati iragyod ni sumala dinhi sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 ug 7. Pamatiin ninyo niha, nag-ingon dinhi akong basahon. Og nakita ko ang laing manulunda nga magalupad taliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawhan. Unya ang city nag-ingon sa city ug sa makusog nga tingog siya nag-ingon kahadlokon ninyo ang Dios
ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom og simbahan ninyo siya. Tandaan ninyo ang gisulti og simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Timan-i nga ang pagsimba nato didto sa Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Kung inyong gisimba ang adlawng Domingo, ni inyo na pero ang inyong nadungog karon sa akong gibasa, ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan maoy atong pagasimbahon. Sa diha nga si Ginoong Hesus, sa dinhi pa siya gitintal siya sa yawa, maupod ang gisulti ni Kristo, dili ang adlawng Domingo mo'y simbahon kung dili ang Dios. Pamati iragod ninyo sumala dinhi sa Mateo kapitulo 4, no? Gisgutan dinhi sumala sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 7 ngadto 10. Ako ning basahon ha. Si Jesus miingon kaniya, usab na sulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa usa ka hataas kaayong bukid ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan. O Tumali nga ang ambisyon ni Satanas nga siya ang yukbuan, muhapa ug musimba diha kaniya. Unsay gitubag ni Ginoong Hesus, matud pa niya, kaniya mitubag sa Jesus nga nag-ingon, pahawa ka Satanas. Akay nahisulat kini nga nagaingon, maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Kung kamo ang gisimba ninyo adlawng Domingo, inyo ra na. Pero ang among gipasabot o gipahayag ang among gipasabot o gipahayag dinhi nga ang pagasimbahon ang Dios dili ang adlaw. Okay, naklaro naman siguro ninyo, no? Nga ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, amoy atong pagasimbahon dili ang adlaw. Balikon ko, ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nagsimba ngadto sa Dios apan ang adlaw nga igpapahulay nga gisunod o gituman sa mga Seventh-day Adventist mao ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Dios adlawng Sabado, kay ang adlawng igpapahulay nga Domingo iya na sa tao. Ang among gisunod ang iya sa Dios nga igpapahulay dili ang iya sa tao. Og unya kami ni anang adlawa mupahulay apan kami magasimba ngadto sa Dios nga mao ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Okay, Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother Joel. So napasiguro basahon na mo diha. Okay, salamat Brother Libby no. Dinhi karon sa tong screen. Sa bag-o na to nga live, kinaputol mo to ganina, diyan nakiguba na to si Richel Barintos Mulihon diha ni sa Nailon. Good morning everyone. Onya dinhi sa to ang isa ka tab atong gigamit diya nakiguba na to ron sila Sister Aida Tirana og si Joe Barintos Montego. Sa pagkakaroon mao pa natong nakita dinhi Brother Libby. Akong ibalik sa diyan imong panahon. Okay, daghang salamat Brother Joel. Ako ning balik ko ng pangutana, mga higala parang makakatsapsad si Brother Joel. Unya kamo sa diha nga naminaw, amo sang ginawelcome ang inyong mga dugang tubag sa pangutana karon. Text lang mo na mo ni Brother John. O pwede nga inyong mga tubag, inyong message sigala din sa atong Facebook Live alang sa atong mga viewers aron makaparticipate mo higala sa ato mga diskusyon. So ang pangutana nga gisugda nagtubag ni Brother John, akong utrog basa, Bro Libby, ang simba sa adlawng Domingo maoy naguna sa napulo kasugo namong mga Romano Katoliko nga simbahon ang adlawng Domingo
og mga pista iglilihi og ato ning mabasas doktrina Kristiyana nga maorag yud kini angay namong sundon og wala nagyoy lain maliso pay buko sa kawayan. Okay, thank you kayo. Anya niya si Brother Joel Higala muhatag og tubag sa nining bahina. Okay, salamat Brother Libby no nya. Pasalamat pud ta sa nangutana nga nagpaabot ana dinhi nato nga iyang gipagawas ang iyang silbi pagbati no mahitungod ni anang ilahang gitawag og doktrina Kristiyana. O niya dinhi sad sa ako ang kamot ron di amang ko gikuptan nga doktrina Kristiyana. Siguro ang imong bot pasabot tigala nga maoy nag-una or dako nga labing dako siguro sa napulo ka sugo kay minguntang may nag-una sa inyo napulo ka sugo di man gud na may nag-una di amna adri sa ikatulong sugo sa napulo ka sugo sa pahina J sa inyong doktrina Kristiyana. Makita man ni sa mga nag-view karon sa tong Facebook live akong padulan og gamay sa kamera mao ni ang porma sa doktrina Kristiyana non nya dinhi sa pahina J na dinhi nakatatak yun dagko gini nga marka ang mga sugo sa Dios na pulo. Pero kining na dinhi sa doktrina Kristiyana nga napulo kasugo nga giila sa tong mga higala nga mga Katolik dili ni maong sugoa nga naa sa Biblia nga napulo gyud kanang gisugo sa Dios ba. Kay kung mingon ta nga napulo gyud kasugo nga iya sa Dios dinhi sa doktrina Kristiyana do na naman goy nabag-o, do na nay nawala ba. O niya, katong nawala, ilang giilisan. Unsa may nawala din sa doktrina Kristiyana. Ang ikaduhang sugo sa Dios na napulo ka sugo, pag-abot din sa doktrina Kristiyana, nawala na. Kanang mabasa nato sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 4 ug 5, nga nagisgot diha ang ikaduhang sugo sa Dios nga alang kanimo dili ka magbuhat og larawan nga linilok. Sa versikulo 15 5 nagisgot nga dili usab ikaw magayukbo sa imong kaugalingon magbot pasabot na magyukbo musimba mualagad o ato na di mo na gidili sa Ginoo kay nagsumpay sunahan ingon kay ako si Jehova nga imong Dios nga bughuan ug ari nato natanaw sa doktrina Kristiyana nga giilag hapon nga napulo kasugo sa Dios di nato na makaplagan. Ako bang basahon ang doktrina Kristiyana. Unang sugo sa doktrina Kristiyana nagingon higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Katong gimong gipadangat din higala, di ato sa ikatulo. Ay ato ang ikaduha atong basahon. Dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ikatulong sugo sa doktrina Kristiyana niha, pagasantuson mo ang mga Domingo sa pistang iglilihi. Ikatulo ni siya nga sugo. Ikaupat nga sugo, tumahod ka sa imong amahan og inahan. Muposta dinhi sa una hangtod sa ikaupat nga sugo. Kay kung natong tanawon diha sa Biblia, ang unang sugo hangtod sa ikaupat naghisgot na paghigugma ngadto sa Dios. Nganong sa doktrina Kristiyana, ang ikaupat nga sugo doon na may naabot nga paghigugma sa atong isig katawo. Nga didto sa balaang kasulatan, ang kaning tumahod ka sa imong amahan og sa imong inahan, ikalima maning sugo didto. So doon ay kausaban, di ba no? Naay kausaban, doon ay kalainan. So karon higala og muhisgot ta dinhi sa doktrina Kristiyana nga mingunta nga maliso pay buko sa kawayan di ta mang hilabot ana no koy inyuhaman po na or inyuhaman po na nga baruganan pero among ipasabot ninyo nga dinhi sa doktrina Kristiyana wa gyud gibutangan og bersikulo kundi ini gikuha sa Biblia ang napulo ka sugo. Pero atong tan-awon sa balaang kasulatan dinhi sa Biblia dunay kapitulo dunay bersikulo ang sugo sa Ginoo nga imog yung matrace mapruiba gyud nimo o mapruiba gyud nato nga kini siyang sugua naa gyud sa Biblia. Atong basahon ang Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 hangtod sa 17. Mao ning mga sugo nga napulo nga naa gyud diha sa Biblia. Nagingon din niyo versikulo 3 unang sugo sa napulo ka sugo, dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Mao ning sugo sa Ginoo. Ikaduhang sugo, versikulo 4 ug 5. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta.
kung saan naa sa tubig sa ilalom sa yuta. Versikulo 5, dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan. Ang ikatulong sugo, versikulo 7, dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala niadtong nagamit siya ngalan sa pasipala. Ikaapat nga sugo, versikulo 8, 9 hangtod sa 11, hinumduman mo ang adlawng igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Ato ning itiknot, sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nimong buluhaton. Versikulo 10, apan ang adlaw nga ikapito mao usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat bisan ang imong anak. Mopos ko dinha. Atong itandi higala. Ang gihisgutan nga inyong gitawag or adlawng igpapahulay nga naguna sa sugos na pulo ka sugo. Ato kunong tanawon kung mao ba nang adlaw nga Domingo ang ikapito. Kung nahaom ba na sa Biblia dinhi. Ato sang tukion o ato sang ilandi, itandi nato sa kining gibinisaya ni Monsignor Yap nga Biblia nga gitawag ni siya og Latina Vulgata. O nga gi-pronounce gyud dinhi sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 11 ang ikaunom nga adlaw ug ang ikapito gipanganlan gyud. Dili ni sa Adventist nga Bible sa Catholic ni nga Bible. Atong basahon o nag-ingon dinhi ang bersikulo 8 hangtod sa 11. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. Ang pangutana karon nganong sa doktrina Kristiyana nahimo mang Domingo nga ang adlawng igpapahulay di ay nga iya sa Ginoo sa napulo ka sugo ang ikapito nga mao ang Sabado. Sa ato pa ang doktrina Kristiyana nga iya sa atong mga higala nga mga Catholic og ang Biblia nga gibinisaya sa ato pong mga higala nga mga Catholic nagkasumpaki. Dako kaayo og kinini ang problema. Nga naman, kay ang adlawng igpapahulay nga iya sa Dios ikapitong adlaw. Ginganlan kini sa ato ang nagtranslate sa ato ang gitawag og Latina Vulgata nga si Monsignor Yap nga ang ikapitong adlaw Sabado. Unya karon dinhi sa doktrina Kristiyana nganong nahimo man nga ang sugo sa Ginoo na Domingo. Dako kayo problema dinhang dapita. Ato kunong padayonon kon ang ikapitong adlaw ba mao ba gyud ni ang Sabado. Ang ingon diri sa bersikulo 8 hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Bersikulo 9, sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanan nga buluhaton nimo. Bersikulo 10, apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado, giklaro gyud mga higala nga ang ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsang buhat. So giklaro gyud dinhi mga higala. Wa gyud madomingo ang adlawng igpapahulay. Karon, do na pagyud bay mga nag-support niini nga mga kinini ang gawas ni Monsignor Yap, do na bay mga cardinals, do na bay mga kanang writer or mga pare or mga theologians sa mga Roman Catholic nga nagpamatuod nga tinuod na nga ang adlawng igpapahulay sa Ginoo Sabado dili Domingo. Atong mabasa dinhi sa kinini ang dinhi sa mga sinulat sa atong mga higala nga Roman Catholic, no? Atong basahon dinhi sa The Faith of Our Fathers page 111. Ang nagsulat nini si Cardinal James Gibbons. Unsa man kay gisulat niya dinhi? Nag-ingon siya dinhi, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Matod pa niya din siyang sinulat, imo mang basahon ang Biblia gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag, dili gayod ka makakaplag bisag usa na lang kalinya nga nagsugo balaanon ang adlawng Domingo. Sumpay, the scriptures enforce the religious observance of Saturday. Naingon din
Ang balaang kasulatan nagtudlo sa mga relihiyon sa pagbantay sa adlaw Sabado. Akong balikon sa English ha. The scriptures enforce the religious observance of Saturday. Wa gyud maghisgot og Sunday higala. Unya sumpay. A day which we Catholics never sanctify. Matod pa ni Cardinal James Gibbons nga kaning adlaw, akong balik kog basa ha, ang balaang kasulatan nagtudlo sa mga relihiyon sa pagbantay sa adlaw Sabado nga kita nga mga Katoliko wala magbantay niini. So giklaro gud og pagpamatuod sa ato ang mga higala og mga kaila sa Roman Catholic nga tinuod gyud nga Sabado gyud ang adlaw gipapahulay. Unya kinsa man di ay ang nagbalhin sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo, ang Dios ba kon o kon ang tao? Kung atong tan-awon mga higala, ang Dios wa gyud mag-usab. Dinhi gihapunta sa sinulat sa The Catholic Mirror, September 23, 1893. Atong makita dinhi mga higala, the Catholic Church for over 1,000 years, sobra na sa kalibo ka tuig, before the existence of Protestant, wa pa mo exist, wa pa mutungha ang mga Protestante ani. By virtue of divine mission, change the day from Saturday to Sunday. Ay kinsa din nag-usab mga higala sa adlaw ipapahulay nga gila nato iya sa Ginoo nga maong Saturday. Dinhi atong nabasa, the Catholic Church for over 1,000 years before the existence of the Protestant, by virtue of her divine mission, change. Kanang word nga change nag-usab the day from Saturday, giusab ang adlaw sa Sabado ngadto sa Domingo. So ang nag-usab mga higala dili ang Dios. So kung magbantay ta sa sugo nga dili iya sa Dios, kung atong tan-aw ng balahan kasulatan, unsa man kay gipahimangno sa Ginoo ni ana mga higala? Kung atong tan-awon dinhi sa Marcos kapitulo 7 mga higala, bersikulo 7, dunay pahimangno ang Ginoo dinhi nato. Atong basahon, Marcos 7:7 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang og tao. Ang kalagdaan nga hinimo og tao mga higala, maoy gipanudlo sa maning mga kalagdaan na. Kung atong masayran, ang tao higala maoy nag-usab-usab sa adlang igpapahulay nga iya sa Dios. Wa gyud magsugo ang Dios mga higala. O niya unsa may sumpay dinhi sa unahan. Nagisgot ang bersikulo 8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Ang tinuod nga kasuguan sa Dios mga higala, Saturday. O niya nagisgot isuhan, og maoy inyong ginahawiran og gikabilin-biling ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tao. So karon, kumusta man ang naghawid sa mga kalagdaan sa tao? Kung atong basahon balik ang 7 na ingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Ang Ginoo gyud nagsulti ana mga higala. Unya kung nato sang tanawon ang Mateo 7:21, dili ra ba tanan magingon nga Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan nga atoa sa langit. Siguro din hilang kukutob kay basig mahabol pa nato ang ikaduhang pangutana, akong ibalik ang panahon nimo diha, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Joel. Anya salamat pod sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong tulumanon. Ako sa ning basahon ko Brad, usa ko ka Catholic Christian. Ang utana lang ko, ang napulo kasugo, apil na ba ang usa ka liminister nga nahigugma sa iyang sakop sani? Usa ka liminister nga nahigugma sa iyang sakop sa simbahan nga mag-aurora o alas 3 kadlawon, mauna ang kapanaminan diri sa amo barangay si Aileen ni Salite. Namiyan. Okay no.
May tungod ana Brother Levy, ang tinuod pagkasulti personal na Personal na siya. personal na nga desisyon sa lay minister og sa sakop niyang babae mag-aurora og alas 3 sa kadlawon. So sa laktod pagkasulti dunay nahitabo nga immoral mahitungod niini, pero iya na ng personal nga binuhatan ang simbahan ana wa magtudlo o magsugo nga maunay iyang buhaton, iyang himuon. Okay, igsoon kabahin ni anang imong pangutana nga ang adlaw na Domingo ang maoy inyong sundon kay maoy naas doktrina Kristiyana, apan igsuon kon susihon mo ang Biblia kabahin sa adlaw nga igpapahulay Sabado gyud kay mauusab kanay gipahulayan sa atong Ginoo. Nan karon atong sabton pag-ayo unsa may husto ang doktrina Kristiyana ug ang Biblia nga mao ang kamatuoran. Ang Dios miingon, kun kinsa ang moalagad kanako mosunod kanako sa Juan 12 bersikulo 26. Okay, salamat kayo Brother Joseph sa imong tampo, no? Okay, adto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So atong gipasalamatan bisan wa ba nato ni matekste, pero atong gipasalamatan ang nangutana niini nga gipadangat niya dinhi sa atong programa. Aniya ingon siya lagi dinhi iyang pangutana, ang simba sa adlawng Domingo maoy nag-una sa napulo kasugo namong Romano Katoliko. Niya sumala kuno diha sa inguni nga simbahan nga ang adlawng Domingo og mga pistang ililihi og ato ning mabasas doktrina Kristiyana og maurag yod kini angay namong sundon og wala nagyoylain maliso pay buko sa kawayan. Okay, imo man sad na nga baruganan maliso pay bukos kawayan nga mao gi imong sundon bisan og makita nimo ang kamatuoran nga dili mao. Imo man sad ano, wa man tay mahimo ana kon ato nang desisyon ang pagsunod sa dili eksakto. Gani sa imong pangutana akong gianalisar diri nga ambot og nakabasa gyud ka sa doktrina Kristiyana sa inyong napulo kasugo, kay ang napulo kasugo sa doktrina Kristiyana nga gihanay sa Romano Katoliko higala ang adlawng Domingo pistang iglilihi wala man na nag-una sa napulo kasugo diha sa inyong napulo kasugo. Ang nag-una diha higugmaon mo ang Dios labaw sa nga tanan, mao man nag-una diha sa inyong sugo. Na ikaduha naghisgot nga di pasipad-an ang ngalan sa Dios. O niya ang ikatulo amo nang gisgutan diha pagsantuson mo ang adlawng Domingo o mga pistang iglilihi. So mo na ikatulong sugo nga naas doktrina Kristiyana nga kon imong tan-awon sa Biblia kanang sugoa mga higala wa ginamuhaom kun atong tagaan ba og balanse ang doktrina Kristiyana nagsunod ba diya sa Biblia? Makaingon tang wala higala. Asa may labaw? Ang doktrina Kristiyana o ang Biblia? Ang Biblia mo'y labaw kay ang Biblia higala pulong ni Ginoo. Panya pulong si Ginoo. Kuan gina siya kanang perfect na siya. Sugos Ginoo gani ang Dios manggani iyang kaugalingon tudlo mo'y gikulit gigamit sa pagkulit sa napulo kasugo didtos duruha ka papan nga bato. Sa doktrina Kristiyana, ang gibutang diyang unang sugo, higugmaon ang Dios labi sa nga tanan. Ang diris Biblia nga giingon si Ginoo, dili ka magbaton og laing mga Dios atubangan ko. Okay ra atong konsideran nga amgid na kay ang paghigugma sa Dios labaw sa nga tanan. Amgid na nga di ta magbaton og laing Dios. Siya ri atong batnan, siya to higugmaon. Ikaduhang sugos Ginoo Dios Biblia, gidid-an ang tao sa pagsimba, pagyukbo, pag-alagad ni adtong mga Dios nga mga linilok, mga kinulit, mga graven images.
bisan sa unsa nga dagway, bisan pagtuas langit ni asyuta or tuabas katubigan, bawal na ang pagsimbag pagyukbo ni ana. Karon kana nga naas Biblia, wa na ibutang og apil dias doktrina Kristiyana. Sa ato pa, ang doktrina Kristiyana higala na ay mga sugos Ginoo naas Biblia nga wa i-apil diha. Naputod na kasugo diha imong makita sa doktrina Kristiyana, pero gipang revise sigala gipang usab ang ikaduhang sugos Ginoo gitangtang. Unsa may gibutang sa ikaduhang sugo diha sa doktrina Kristiyana? Ang kanang di pagpasipala sa ngalan sa Dios munay ilang gibutang diha. Okay, ato guning tan-awon ako tuning klarohon. Ikaduha dinhi sa ako nga doktrina Kristiyana sa page 10 mao ni atong mabasa. Ang ikaduha, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Kining suguan nabutang man si ikaduha sa doktrina Kristiyana, pero sa napulo ka sugo sa Ginoo nga gikulit sa papan nga bato, nagsulti nga dili ang ikaduhang sugos Ginoo nga dili ta magsimba og bagyokbo ni adtong mga graven images. Gitangtang to nga naman kay insulto man sa ayo nga magtudlo ang doktrina Kristiyana nga bawal ang pagsimba sa mga graven images unya nagsimba. So gitangtang to parang way makita, wa idili, no? So gitangtang ang iyas Ginoo. O niya, ang ikatulong sugos Ginoo gibutang sa number 2 nga di mo ipanumpa ang ngalan sa Dios pagpasipala. Pero nanitangtang usa, ang ikaapat nga sugos Ginoo hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Dios nimo. O munay ikaapat nga sugo sa Ginoo ikapitong adlaw simana Sabado adlaw yung pahulay. Karon ang igpapahulay lang nabutang sa ikatulo nga sugo imbis ikaapat, pero giusab giilisdan og adlaw imbis Sabado. Atong basahon, pagsantuson mo ang mga Domingo og pista nga iglilihi. So nausab na. Karon asa may atong sundon kung nahigugma tas Ginoo sa Juan 14:15, ingon ang Dios, tumana ninyo ang akong mga sugo. Sugo sa Ginoo, Sabado ang ikapitong adlaw pahulay, samtang ang sugo nga mabasa sa doktrina Kristiyana hinimo lamang og tao higala, gidomingo na. Kita pili lang tag-asa itong sundon. Ang iyabas Ginoo o ang iyabas tao. Pero di na lang ta moangkon anang verse sa Mateo Kapitulo 22 nga higugmao nato ang Dios labaw sa nga tanan. Kay kung gihigugma nato ang Dios labaw sa nga tanan higala, atong sundon ang sugos Ginoo, dili ang mga sugo nga iya sa tao. Tanawa ra gud atong i-continue niyo. Ang ikalimang sugos Ginoo nahimutang na sa ikaapat dinhi. Taho tumahod ka sa imong ama ug inahan. Onya ang ikaunom nga sugos Ginoo dito sa napulo ka sugo diri sa Kristiyana nabutang na si kalima, dili ka magpatay. Onya ikapitong sugos Ginoo nga dili ka manapaw, nabutang si kaunom diri nga dili ka makighilawas. Onya ang ika-walo nga sugos Ginoo nabutang diri sa ikapito, dili ka mangawat. Onya ikasiyam nga sugos Ginoo nga dili ka mamakak, nabutang diri sa ikawaw, dili ka magbutang-butang o dili ka magbakak. Ang ikanapulo nga sugos Ginoo nga dili ka maibog sa asawa sigataw, sa mga butang nga iya sa sigataw, dili ka maibog nini. Ilan ang gibahin og duha ang napulo ka sugo, ang ikanapo nga sugos Ginoo gidivide by 2 sa doktrina Kristiyana. Gibutbutag bahin-bahin para nagyapoy na po kasugo. Tanaway kasi mo, dili mo kaibgan ang asawa sa imong isikataw. Dili ka maibog. Ikanapulo, dili mo panghinuoton or kaibgan ang manggad sa imong isikataw. Usara na kasugo. So sa Biblia, usara na kasugo ang di ka maibog sa asawa o sa mga butang isikataw. Pero aron naag yapoy na po kasugo, gibahin sa duha ang napulo, ang ikanapulo nga sugos Ginoo. So ingon ni ana higala,
mo ni gisulti, pero lagi kung maliso pa'y buko matod pa nimo nga mao gini among sundon andol Kristiyana, maliso pa'y bukos kuan imo man sana, pero para namo diri ang sundon mao ang balaang kasulatan kay sugo nas Ginoo ang naagyod sa Biblia higala sama sa ipapahulay nga adlawng Sabado sanglit ana doktrina Kristiyana adlawng Domingo. Ang pangutana, sinsiro kay ta kay maliso pa'y bukos kawayan ang atong pagtuo pagsagop ni ana nga pagtulunan bisan sukwahi sa balaan na kasulatan. Ato na diskubrihan nga balaod lang na nga hinimo sa tao. Ato na kung basahon kung naabagyoy giangkon bagyo ni mga higala nga kana nga sugo tradisyon na. Okay, paminawan niyo ha. Ako ning basahon ang pipila ka mga komentary nining bahina mahitungod sa mahitungod niya ng punto ha. Okay. Ingon nini nga naghisgot din higala about sa tradisyon or about sa Sunday. Ano sa Sunday nga gitaytula nila og Lord's Day. Kaya ingon diri nga matod pa sa Historia Ecclesiastica sa page 739, Lucium, a Catholic historian, matod pa din in the year 325, Sylvester, Bishop of Rome, 314 to 337 AD, officially changed the title of the first day, calling it the Lord's Day. Kanus aday na gisugdag tawag og adlaw sa Ginoo ang adlawng Domingo, sugod ni adtong 314 ngadto 337 og hangtod karon gitawag nas mga tao og Lord's Day ang adlawng Domingo. Okay, di pagi atong mabasa mga higala. Gisgutan din nga matod pa din sa matod pa sa history of the Sabbath, part 2, chapter 2, section 12. Matod pa ni Peter Herlin of Church of England, matod pa niya, the first who ever used it, the word Sabbath, to denote the Lord's Day is one Petrus Alfonsus, 12th century, who called the Lord's Day by the name of the Christian Sabbath. Kinsa day nagtawag ni ini nga Lord's Day, nga ang Sabbath Lord's Day nga adlaw Domingo? Si Petrus Alfonso niadtong 12th century mga higala. Karon giingon pag yun dinhi sa Sunday Examiner July 15, 1949, it is the Catholic Church which tells us in the Christian era to observe Sunday as the Lord's Day. Only a Catholic Church lang mao nagsulti sa panahon sa Kristohanong makatuigan nga ang pagbantay sa Domingo mao na gitawag og adlaw sa Ginoo mga higala. Karon atong masayran nga ang Sunday kuan gina siya dili na iyas Ginoo kundi hinimo lamang sa tao. Nepa itong basahon sa Catholic Record September 17, 1893, Sunday is founded not on scripture but on tradition and is distinctly a Catholic institution. Klaro kay ni nga ang Sunday daw gitukod ka na nga wa diya sa Biblia apan diha na makita nimo sa tradisyon. So wa sa Biblia kundili sa balaod lang na sa tao higala tradisyon. Paniingon ni nga distinctly a Catholic institution. But ipasabot nga balaod na yun na sa Catholic Church. So din niyo makita mga higala ang Sunday og adlaw Saturday. Ang Sunday human invention Sabbath na. Kung sa ipasabotan na tawhanon nga inimbinto nga ipapahulay ang Sunday. Samtang ang adlaw Sabado, ikapitong adlaw, ang Dios Yud mismo maoy founder ni ini og maoni gisugo sa iyang makatauhan. Ang pangutana, dawaton ba kaha ug dunggon bas Ginoo ang atong sinsiro pagampo kay atong gibarugan maliso pay bukos kuayan
magpabilin jud tas adlong Domingo nga isip maoy giingon sa nahauna man kunong sugo sa napulo ka sugo sa doktrina Kristiyana, maliso pa'y bukos kwayan. Karon atong nasayran ngang imong gituhoan nga matod pa nimo imuning gunitan jud hangtod-hangtod kay maliso pa'y bukos kwayan ang imong prinsipyo, atong nadiskubrihan nga dili di ay na maoy giingon sa napulo ka sugos Ginoo. Mao ra nay giingon sa napulo ka sugo nga hinimo lang sa tao. Ang napulo ka sugo is Ginoo Sabado. Samtang ang iyas tao Domingo ang ikaapat nga sugo sa Ginoo og namutang sa inyong ikatulong sugo ang adlong Domingo. Onya dawaton bas Ginoo ang atong sincero nga pagsimba ngadto kaniya, sanglit ang atong gibantayan o gituman mga pagtulon-an lang nga hinimos tao, atong pangutan-on si Ginusos mahigala. Sa atong makitag mabasa sa Marcos Kapitulo 7, dinhi sa Biblia nga bag-ong maayong balita nga Biblia. Atong sugdon sa 7, kawang lamang, si Ginusos nagsulti ani kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Tinuod na ilamang giingon gitaytulan man ang napulo ka sugos Dios nga naas doktrina Kristiyana. Pero diskubrihan nimo pila lang kabuk nga sugo sa Ginoo diha, ang uban gipangtangtang ang ikaapat nga sugo gibutang sa number 3 unya giilisdan pa imbes ikapito gibutang og unang adlaw nga mong Domingo. Unya ang gisulti ni Ginusos, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kanang kawang useless na. Huway kapuslanan ba? Unya ingon ni kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O kato mga sugo nga hinimo lang sa tao. Ilang gitudlo nga balaod kuno kini sa Dios. Wa man ta sultihin nila nga di na balaod si Ginoo. Ang gisulti nila, napulo ka sugo ganis Dios ng title diri ang mga sugo sa Dios napulo. Napulo kuno sugos Dios. Sakto man na napulo ka sugos Dios. Pero kay ang adlaw nga pahulay nga si Ginoo gilisdan og sugos tao nga adlaw Domingo. So wala na napulo dinhi sa gisulti sa doktrina Kristiyana. Kay imbis adlaw Sabado giilisdan mag Domingo og pista nga iglilihi. Awa na mo pero gipasangil na diri nga ang mga sugo sa Dios napulo gitang tunga gitaytulan piyog napulo ka sugo sa Dios. Unya kisa may nagsugo anang diha nga giilis adlaw Domingo pista iglilihi. Naa na mabasa sa Biblia nga sugo na sa Dios? Wala. Sugo na sa simbahan mga higala. Kay matod pa ni Father Brade sa Elizabeth Ingenious, nagpahayag siya ingon siya nga Sunday is an institution of the Roman Catholic Church alone. And those who observe the day, observe the commandment of the Roman Catholic Church. Gaingon siya nga ang Sunday daw, balaod lamang sa Catholic Church. Og ang bisan kinsa nga nagbantay ni ini, ang ilang gisunod, ang Roman Catholic Church. So ganlas na. Bisan kinsa, sa ato pa, bisan unsang punduka sa Christian religion nga nagbantay sa adlong Domingo, ang ilang gisunod, dili ang sugo sa Dios, kundili ang sugo sa Roman Catholic Church. Pahayag mo na ni Father Brade. Pahayag na. Muna bita hinungdan nga nag-ingon siya dinhi sa pagpahinumdom kanato na iyang pahinumdom mga higala. Unsa ba iyang gipahinumdom? Okay, muna pahinumdom niya sa mao gyapon sa Elizabeth Ingenious niya atong March 18, 1903 ingon siya dinhi nga it is well to remind the Presbyterians, Baptist, Methodist, and all other Christians. So, specific, Presbyterian, Baptist, Methodist, and all other Christian. But ipasabot, tanang Christian nga pundok mahigala. Maun sa may ngalan.
apil nilang tanan. Ingon ni sunahan, that the Bible does not support them anywhere in their observance of Sunday. Sunday is an institution by the Roman Catholic Church, and those who observe the day observe a commandment of the Catholic Church. So maunay atong mabasa mga higala nga ang Sunday nga giila nga igpapahulay institusyon ra gyud na sa Catholic Church, og ilang gipamatuod ang tanan nga mga Christians karong panahona nga Sunday keeper ang ilang gisunod, dili ang balaod sa Dios kundi ang balaod sa Catholic Church. Og si Ginoong Hesus makusganon kay siya nagpahayag sa atong gibasa kaganiha nga matod pa niya, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kay sa inyo kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kay ang inyong gisunod ang pagtulunan lamang or mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ato ra to i-continue og basa mahigala, atong ipadayog basa. Gaingon ang utso, og midugang siso sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, og mao hinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa mga tao. Unsay gihimo daw sa mga tao ning kalibutana? Ingon ni ato nabasa ning dugang si Ginoong Hesus pag-ingon. Ingon siya, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios. Naisugo sa Dios sa bado unta tay kapahulay, gisalikway kay gilisdan jud og Domingo. Ingon si Ginoong Hesus nga, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, og mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa mga tao. Higala pastila ng pagkasulti ang Ginoong Hesus, medyo di man ta kalikay ani, no? Madyaban magyud atong dagway aning pagkasultiha sa diha nga ang atong gibantayan higala dili ang balaod sino kundi balaod sa tao. Siya nagsulti ana. Basig malain mo higala nako namo nga nagbasa dinhi. Igo lamin nagbasa sa gisulti Ginoong Hesus. Unya ang gisulti niya, ingon siya, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, og mao hinoy inyong gituman ang mga pagtulunan or mga sugo nga iya lang sa tao. Gidugangan pag niya sa 9, gaingon pag sa dinhi og miingon pagayod si Jesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Hala, sige higala. Kanang baruganan natong maliso pay bukos kwayan, ato na nang lisuon karong sugod, no? Kay lang-alang nga nadayag naman na ang kamaturan. Ang Biblia ra ba sa atong mabasa sa Juan 17:17, balaana sila sa kamaturan, ang pulong sa Dios kamaturan na. Busa kun atong giila nga ang pulong sa Dios ang Biblia kamaturan higala, na ato na nang buhian ng ato nga gikuptan nga baruganan nga maliso pay bukos kwayan. Kay naay ingon sultihan nga only a foolish man ra kuno. Ang kadtong foolish man mao'y dili makausab siya ngunahuna. Samtang normal tag pangunahuna higala, mausab gini sa dihang makapaminaw tag asay husto mga higala. Pero inoon ni anato ang freedom sa pagpili. Kung magpabilin jud ta og kumbayot na ng dili husto, narana nato, no? Pero ato nang nakita mga higala ang dalan sa kamaturan og ang dalan sa kasaypanan. Hibalo nato, ang dalan sa kamaturan nagtudlo kini paingon sa kaluwasan. Unya ang dalan paingon sa kalaglagan ang gitudlo sukwahi sa pulong sa Ginoo. Nya ato man nakita nga sukwahi mas pulong sa Ginoo, paingon di na sa kaluwasan, paingon di na sa kaluwasan gisan sa Ginoo. Dili mo na nga karon panahon na ang atong unahuna, atong husbon mga higala. Sanglit si Ginoong Hesus nag-ingon siya dinhi sa atong makita og mabasa nato sa Mateo 5 versikulo 17. Matod pa niya, ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Ang gisulti sa atong Ginoo, wa niya bungkaga mga higala. Busa kay wa man niya bungkaga,
ang adlaw ikapitong igpapahulay, nagpabilin ka ng wa na bungkag, wa na ilisdi mahigala, nagpabilin ka ng Sabado nga igpapahulay, giangkon hinoon nga gibalhin lana sa simbahan ang adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo mga higala. Pero si Kristo nga mo'y atong ginog manuluwas nga mabalik ning kalibutana, nagpahayag siya wa nako bungkaga. Gani nag-ingon siya sa versikulo 18, sa pagkatinod sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit ug yuta, walay pagasayluan sa kasuguan. Di pwedeng sayluan. Ato yung tumanon mga higala. Hinungdan si Kristo, gipangutana siya sa usa ka dato og maalamon nga tao, og unsa iyang buhaton aron makaadto siya langit, kay iyang nakita kanintawhan na usa ka tawo nga matinuhoon kaniya. Ako basaw na, din is the Living Bible sa Luke chapter 18 verse 18 and 20. Mao ni pangutana mga higala. Once a religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Nindot kaning pangutana ha. Usa ka relihiyosong pangulo nangutana kaniya sa usa ka pangutana nga matod pa, maayong magtutudlo, unsa may akong pagabuhaton aron ko makaadto sa langit? Muni pangutana, unsa kuno iyang buhaton para makaadto sa langit? Siguro kita mo sanay atong ikapangutana sa atong kaugalingon, kung unsay atong buhaton aron ta makaadtog langit. Nakitas Ginoo kining tawhana usa ka tawo nga gusto gyud maluwas. Ang iya lang pagduol ngadto kang Hesus nagpakita nga dunay siya pagtuo nga si Hesus makatug-an kini tinuod. Iyang nakita ni Hesus nga kinintawhana nagtuo gyud ngadto kaniya, nagtuo gyud kaniya tungod kay miduol unya nangutanag usa ka sinsirong pangutana, unsay akong buhaton magtutudlo aron ko makaadto sa langit? Unsa may tubag ni Hesus? Ang tubag niya paminawi akong basahon sa bersikulo 20. But as to your question, you know what the 10 commandments say. Apan mahitungod sa imong pangutana nga unsay imong buhaton aron ka makaadto sa langit, ingon si Hesus, nahibaw ka na og unsay gisulti sa napulo kasugo. Unsa may napulo kasugo giingon ni Hesus? Kadtong napulo kasugo sa Dios nga naa sa Biblia, dili kadtong napulo kasugong giusab lamang og tao higala. Ingon si Hesus, you know what the 10 commandments say. Nahibaw ka na kung sa'y gisultis na po kasugo. Sa ato pa, ang atong buhaton, kay naamang gitay buhaton, aron ta makaadto dito, gawas nga may pagtuo na ta, mamangginay number 1, tuhuan na to si Kristo nga atong Dios, o atong manuluwas, unsa may atong buhaton, kanabang sa atong pagtuo makita diha sa atong mga buhat. Ang buhat nga makita sa atong pagtuhigala, nahibaw ta kung unsay gisultis na po kasugo mo ni gingon ni Hesus. O niya, mihatag siya example, gingon ni Sunano, ingon din nga, don't commit adultery, na anas na po kasugo. Don't murder, di ka magpatay. Don't steal, di ka mangawat. Don't lie, di ka mamakak. Honor your parents, and so on. Tahoron mo ang imong ginikanan, ug uban pa. Bot ipasabot, ug uban pang gisulti diha sa napulo kasugo. So, giingon ni Hesus mo na'y angayng buhaton. Sa dihang may pagtuo na ta kang Hesus mga higala, ang angay natong buhaton, kinahanglan magtuman ta sa sugo, nga naman kay ang pagbantay sa balaod sa Ginoo, muna'y pagpakita sa atong pagtuo o paghigugma ngadto sa atong manluluwas mga higala. Ang pagbantay sa sugo mao sanay paagi nga ang tao nakaundang og nakalikay sa pagbuhat og sala. Nganuman kundi nato bantayan ang sugo, nakalapas ta sa nakasala ta. Kay sa unang Juan 3:4 naghatag magdefinisyon ang balaang kasulatan, ang pagpakasala maoy may paglapas sa sugo. So mo na definisyon giboto sa Biblia, ang pagpakasala paglapas sa sugo. So, atong dawaton na nga mo definisyon. So, ang tao higala,
nga moadto og langit ang iyang buhaton suma ni Ginosos nahibaw ta sa napulo ka sugo. O niya, ang pagbantay sa napulo ka sugo dili na gibantay nato para tang maluwas, gibantayan nato na tungod kay naluwas na ta gikan sa silot sa atong sala. Ang pagbantay sa sugo mao lamang kanay pagpakita sa tinuod natong pagtuo ngadto kang Kristo. Ang pagbantay sa napulo ka sugo mao nay pagpakita sa tinuod natong paghigugma ngadto niya. Kay sa unang Juan 5:3 ato makita ato mabasa diha, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Ang pagbantay sa sugo mao lamang kanay pagpakita nga tinuod kang nakaila sa Dios. Nga naman kay sa unang Juan 2:4 ang atong mabasa, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay siyang mga sugo, bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. Subot ipasabot, atong tumanon ang sugo mahigala, di nato pagasupakon, apan kun usa nini atong tangtangon, atong wagtangon, atong lapason, dawaton batas Ginoo. Sa atong makitang mabasa sa Santiago 2 versikulo 10, atong mabasa diha, siya nga nagabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan nagalapas siya og usa ka bahin ini, nahimo siyang balinapason sa tanan niini. So dili di ay pwede nga dunay atong tangtangon, atong wagtangon, dili pwede nga ato lang pili-pilion ang atong mauyunan nga atong tumanon. Ang giingos Biblia nga ang tanan gayod atong tumanon. So dili pwedeng ilisdan ang sugos Ginoo, dili pwedeng balhin-balhinon og tao. Nga naman kay nagsugo siya sa atong makita, atong mabasa sa libro sa Deuteronomio 12:32, ingon ang Dios, ayaw ninyog dugangi ang akong sugo, ayaw sa dinyog ibani. So dili pwedeng dugangan, di pod pwedeng ibanon. So karon di pod pwedeng ilisdan. So intact gayod na kung unsay giingon sa Ten Commandments, mauna ang gisultis Biblia higala. So kita dinhi sa ato nga tulumanon dinhi sa radio, kini ang maing balita og sa Jesus Our Hope, maoro man ni ang mga hanay nato dinhi, ang ato gyung gipasabot o gipasantop sa atong mga listener nga ang atong baruganan kung unsay naas Biblia mao nay atong sundon, tungod kay ang Biblia atong gituhuan nga mao kini ang pulong sa iyo. Gani si Ginosos nagtugon siya sa atong makitang mabasa sa unang sa atong makita manghigala sa unang Timoteo 6 versikulo 14, ang tugon ni San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kinis buling og mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. So ang tugon nato gitugon ta nga atong bantayan, dili kay atong pili-pilion lang ang gingos na pokasugo, atong bantayan ang sugo sa Ginoo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo mga higala. Ato ning tumanon, no? So lisod ba ang pagtuman ani? Sayon ra higala ang solusyon kung naglisod ta, atong dibilapon ang gugmas ginustong kasing-kasing. Ka Biblia nagsulti sa nang Juan 5:3, ang ilhanan nga gihigugman to ang Dios mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Sa ato pa, sayon tumanon ang sugo sa Ginoo kana kung aduna tay gugma ngadto sa Ginoo. So sayon kaing lisuon mga higala ang atong baruganan kana kung nahigugma tas Ginoo, kana kung may hingpit ang pagtuo ngadto kaniya, tinuod tang nakaila kaniya, o niya tinuod ta nga may pagtuog na higugma niya, sayon kay nang usbon ang atong baruganan nga atong prinsipyo maliso pay bukos kawayan, sayon ni disuos kinakuway imposibles Ginoo higala. So nga atong buhaton ampo lang tas Ginoo, kay ang Ginoo mangita lang natong pamaagi higala nga iyatang giyahan paingon diha kaniya. So doon na pamantay diyo tayong panahon, mubo raman tong iyang brother John kagani ato siyang taga anog panahon.
Okay, daghang salamat Brother Lebe. Sa tinud-anay lang mga kaigsuonan, ako nagpunto di vista sa pangutana nga ang among gisimba ang adlawng Domingo. Mao nga ning presentar ko nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist ang gisimba ang Dios nga may nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan. Ug mahitungod ni anang Domingo gyud ang inyo, wala mo ana pugni gipasabot ra mo. Basta gipahibaw mo nga ang igpapahulay nga iyas Ginoo adlaw nga Sabado. Unang-una, kung atong basahon dinhi sa balaang kasulatan, sumala sa gihisgutan sa Santiago Kapitulo 2, no? Gihisgutan ni gyud sa Santiago Kapitulo 2 bersikulo 17. 2:10 nag-ingon, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan naglapas siya sa usa ka bahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan. Ang adlawng Domingo inyong giilis ay papahulay nga adlaw nga Sabado, considering nga inyong gilapas ang tanang kasuguan sa Dios, kay nganuman ay ang naglapas sa usa, naglapas naman sa tanan. Karon dinhi atong makita ang dako kaayong kalainan kung kinsay nagsubay, nagsunod sa husto, o kinsay nagsubay o nagsunod sa sayop. Kung atong lantawon ug unsa may paborable diha sa pundok o sa tao o kundi sa pundok nga nagsunod sa kasuguan sa Dios. Kung atong basahon dinhi sumala sa 14:12 sa Pindadayag, mao ni angay ninyo nga huna-hunaon ha, sa Pindadayag 14:12 mao man ni ang gihisgutan dinhi. Well, akong basahon nag-ingod dinhi sa mao nga bersikulo, matod pa dinhi, busa kamo nga katawhan sa Dios kalom na, hinuktuki og pamalandunga kini pag-ayo, unya mataglusok sa mga pulong inyo gyud nga hinuktukan pag-ayo. Dinhi akong gibasa is the word of God, ang pulong sa Dios nga salin. Nag-ingod dinhi, busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Timanin naghisgot ni, busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo og nagatuo kang Hesus kinahanglan nga magmainantuson kamo. Tanawa, kamo nga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo. Busa ang katawhan sa Dios kadtong nagtuman sa iyang mga sugo. Dili man na mao'y barometro o sukdanan o taksanan o kontimbangan sa imong pag-angkon nga kamo mao'y katawhan sa Dios. Dili na lisod tanan makahimo sa pag-angkon niya na. Pero kinahanglan pod nga adunay kamatuoran, adunay prueba. Nganuman, kay kung walay kamatuoran o prueba dinhi sa pulong sa Dios, kung sa Tagalog pa na, isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. Ang mga butang nga inyong nadungog karon dinhi niining programa, dili isang kuro-kuro o haka-haka lamang tungod kay dunatay mga sapat nga pagbasihan. Akong balikon, ang adlawng Domingo igpapahulay na nga iya sa tao o igpapahulay nga iya lamang sa simbahan, apan una kanang adlaw sa simana. Ang gihisgutan sa Biblia ang igpapahulay nga iyas Ginoo Sabado kanang ikapito. Ayaw kalimot nga gihisgutan kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, naglapas na siya sa tanan, meaning nga bisan gilapas lang na ninyo ang adlawng igpapahulay, gikonsiderar na sa Biblia na nga kamo nagmalinapason sa tanan. Busa ayaw kalimot sa gisulti dinis akong gibasa, balikan ako, nga busa kamo nga katawhan sa Dios nga nagtuman sa iyang mga sugo. Unsa ang katawhan sa Dios? Nagtuman sa iyang mga sugo sa Dios.
Busa kung gusto ka nga mahimong katawhan sa Dios, tumana ang sugo ug unya biyain na talikdi na ang dalan o pundok nga imong gisubay. Pangitaa ang dalan o pundok nga nagsunod, nagtuman sa kasuguan sa Dios, kay gisulti dinis Biblia nga ang mga katawhan sa Dios nagtuman sa iyang mga sugo. Karon kaning tao baga nga gihisgutan sumala sa nunang Juan kapitulo 2 bersikulo 4, kung ato dinhing tan-awon sa dinhi sa King James nag-ingon, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Timan iha, ang tao nga wa magsunod sa kasuguan sa Dios bakakon og walay kamatuoran. Na-considered na gyud, naisip na gyud nga kamo wa magsunod sa kasuguan, kay kung ang usalang kasugo imong gilapas na nimong tanan. Bakakon na og walay kamatuoran. Kang kinsa man na ang bakakon, Juan 8:44, iya sayawa. Walay kamaturan, kinsa ning kamatuoran? Si Kristo. Ngano man Juan 14:6, si Kristo maong dalan og ang kamatuoran. Pamati iragod ninyo dinhi sa the Word of God o ang pulong sa Dios nga salin. Akong basahon ang naunang Juan kapitulo 2 bersikulo 4, nagingon, masiguro gayud nato, 4, ningon, ang nagaingon nga nakaila siya. Pero ari lang ko magbasa una sa 3b, masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tumanon nato ang iyang mga sugo. Klaro ba? Akong balikon para nga maatagan mo. Masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tumanon nato ang iyang mga sugo. Diha na masiguro nga ikaw nakaila sa Dios kung gituman nimong sugo. Karon nagingon sa 4, matud pa, ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Ayaw ilingiw ang imong salabutan. Ayaw pagpabungol-bungol o pagpabuta-buta sa kamatuoran nga imong nadungog ug nabati karon. Bakakon ka ug wala kay kamatuoran, kay wa nimo sundang kasuguan, kay imbis nga Sabado giilisan nimog Domingo. Karon kung unsa may tanaw ha, bakakon atong gisgutan iya siyawa, dugang pa nga kamatuoran. Sa nunang Juan 3:4 ug 8 nagingon, si bisan kinsang nagapakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios, kay ang sala mao ang pagkamalapason sa mga sugo sa Dios. Karon kung imo gilapas ang sugo sa Dios, nagpakasala ka, kay ang sala mao man ang paglapas sa sugo. Kung imong basahon sa 8 nagingon, apan ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala, meaning nagpadayon sa paglapas sa sugo, bisag nakadungog na, nag-ingo din iya ni Satanas. Mauna nga kung imong tan-awon ang Biblia, dunay mga tao nga moingon nga naghukom mo dinha, nang hilabot mo dinha, inyong gihukman ang uban. Wa mo hilabti, wala mo hukmi, kundili gipasabot mo sa gipasabot sa Biblia o gisultian mo sa gisulti dinha sa Biblia. Karon pamatiin ninyo ang pamulong ni Kristo. Mateo 7:21, nag-ingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa mga nga naa sa langit. Busa tumanon ta ang kasuguan sa Dios, kay maunay kabubuton sa Dios sa pagbalik unya ni Kristo, maangkon mo ang kabulahanan alang sa kaluwasan ug uban ka kaniya didto sa gingharian sa langit. Mabuhay ka higala. Okay, daghang salamat Brother John. Ato sa ning basahon makadiyot kini nga tampo no ni Konsehal Norlan Pagal sa Napog. Mga brother, nindot kaayo ng iyang pangutana kay iyang gipamulong nga maliso pay buko sa kawayan. Ang iyang pag-ila sa iyang relihiyon, pero higala, musugot ka og sa dili. Ako nagalaom nga ikaw og ako
magkauban sa pag-alagad sa Ginoo, kay ang Dios motawag ra kana kanimo. Kay si Jonas nga ni balibak sa sugo sa Ginoo, ang Dios dili gyud pwede nga balibaran, hinumdumi. Usa si Saulo nga bisan sa iyang paglutos gitawag siya sa Ginoo, busa ako nagalaom nga ikaw ug ako magkauban sa pag-alagad sa Dios sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang Maayong Balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.